Coach, kano sa'yo dua, Coach? Ugma! Dua! Di, Coach! Oo! Di, Coach! Oh, bitaw! Bye! Okay, thank you for support the channel. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hey, what's up? What's up sa inyo mga kalapok, no? Welcome back sa among channel, Uplok TV. Right now, we're going to Barangay Bankasan kay another Dayo series sa itong buhaton karon. Kuyog na ko dre ang Team Uplok TV, Team Argawanon. Naklaro ba mo dito? Himaya sa Diyos. Itong cameraman o si Coach Shelmar Dara. Nya pa umi sa Bankasan kay Domig Basket. Istingan na to ato skills ba sa laing lugar ba. Nya dara si Coach Mobs, Kato na pa picture kaniya. Ay sus, okay. solid kito nga kuan bay. Eh, giduol juga ko picture semua ba? Because of my greatness of the game. So, update namin later. Doa namin yun niya. Sorry ka! Sad to say mga kaibigan, wala may kaduwa diri sa Bankasan kaya na nagamit sila ang korte, dara. Ang mga tigwa nag-practice. Chairman! Di ka nag-reply sa akin, Chairman, ha? So, mangita miglayang lugar. Last option, Barangay Anapog. Dito tamanuwa. Ang kuya to, naabol dito yung practice, oh. Dito. Dito to no? Oh, pikas. Oh, dito. Saag na mi! Balik, your turn. Kuyog si Denato, si Dilmar Tisoy, o si Marlo Orsal. Yes, sir. Saba na, ari kami agi, oh. Dayo. Wala ko para gusto nila. Dayo. Ay, taligsig niyo? Let's go! Si Coach Mab, yun yung padalag tubig. May din na. Yes, sir! Okay team, at sabot na doon na. Ang di ka sud. Way tubig ka rin na, di ka kasud ron. No. Ikaw, coach. Way Yakult, coach? Ay, kay ang akong usak galon nga Gatorade padong padre. Ipa-deliver na ko gikan tog Mandawi. Sosyal! Magiging instant. Ha? Yes, sir! Finally, nanami diri karon sa Barangay Anapog. Tara, kuya, yun naman si Gonday. Welcome back sa among vlog, Brad. Karoon pa dyan kabalik ko. Apil, no? Pila na ka-vlogs. Wala ka-apil. Okay. Ano basta? Agian ang bagyo. Kusog-kusog ito mawa na mong nagian niya. Karoon kay paabot na lamig na ng kontra. Musokol sa Team Uplok TV o Team Argawanon. Dol! Hi ka sa mga subscribers, kalapo. Ay mga kalapo, surprise Uplok TV. Paabot na lamig ko. Kanang muduwa sa mga karoon. Just a wait. Okay ba, nakapag na may kontra niya. Amot lang kung si Pilay lang ipusta, pero sige lang. Dayo man so watay mabuhat kung Pilay lang ipusta sa mga. Ano lang, magduwa mi. Let's go! Start na mi bay. Naray iski chairman sa Barangay Anapog, dry ka naghukas. Play na. Si brightness hindi.
duwa niya. Grabe kayo ang duwa na, murag mahal sa Pilipinas. Grabe, 20 mil lang ang musta. Nindot kaya ito ni Pinsan, nindot kaya ito no Oblok TV, nindot kaya ito ng mga duwa, no? Pero bawi na sunod, dayo na ba ito sa laing lugar? Laban, puso. Rock. Talo, pre. Ganyan talaga, we... Wow, we! Sometimes we lose, sometimes we learn. Oh, Yeah. Sometimes. Gwapo. Sometimes this may mabili. Sometimes never. Sometimes. Sometimes wala kita ikorta. Sometimes the defense is lacking. Uwi na pre. Uli na mga pildiro. Hey, what's up, man? What's up? Balik Arguanon bay. Pildi man. Pilis tunting nga to. 3-1. 3-1. 3-2. Sana all. Halo. Luuya sa cellphone oy. Luuya. Clutch. Halo ning crotch. Ha? Abi, nice. Baway ta sunod. Arata! Finally, na namin diri sa Arguanon and grabe itong duwaan niya after diri kay mga tumilaw ni Nilrod kay suwa na ba birthday ni karon ni Nilrod niya 1 year na among vlog. Happy birthday! Happy Brad Ilrod! Delivered! Kuya Nilrod! Oo, 24 no? 24? Kopi day. Ato na ta? Let's go. Mga to day may ilaw ni Nilrod doon kay birthday ni Nilrod karon niya nagihaw siya kanding karon. Sakto kay to duwa kami grabe. Nya ikahuman kaon grabe gyud. Yes, what's up? Na namin diri karon diri sa ilahang Nilrod. Ato siya great og happy birthday kay sus nangunay ra pagitaon ni siya. Yut. May ato. Man, no pares gyud mig t-shirt oh. Happy birthday, man. Ang samay mo ma-wish mo kagalingon. Ha? Anong wish mo sa inyong self? Padayon ka galingon. Kuya, din ako na siya, kuya. Birthday boy, oh, nag-ihaw kanding, oh. Last itong vlog sa imong birthday kay kuan man to? Katunggan niya karon kay anila sa. Abalay ba? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to me. Oy, pana kanding, Sige na. paklay, pansit, paklay, kaldereta, pansit, mais, umay. Alright, rak. So that is it for this vlog mga kalapok no. Wala na ako naka-vlog gabi after na mugkaon kay grabe kapoy na kayo nya ninguli namin dito after. Moto mong vlog sa Dayo Basketball number 2 dito mi sa Barangay Anapog. Then thankful ta kay nakaduwa na to ilang iski chairman dito. Then comment lang mo if asa mi sunod magdayo. Then daghan pa to mga basketball ka na vlog nga itong buhaton sa kanina channel. So don't forget to like, comment, share, and subscribe. Over here, Noplok TV. Chicken Pox. Peace.